Kuha taga. Pudrip ta ba? Run. Mga agam, nakasuhay na mo dynamite nga siling demonyo. Diri na mo katilawas ko ah. Pakita unta mo. Rason wal rason. Mga agam, tara sila demonyo ay. Dinusbata yung lubot na naran naman kabuang pre. Ikaw na kaswito mo ka na. Sweeto ba? Buhata na din mo. Kita ka na demonyo. Gubot niya, oh. Grabe yung Demonyo ra ka. Ibutang pagin po. Laban gini mong minggu lagi ya? Good. I love you very much. I love you. Laban ya? Ya, I love you very much. I love you very much. I love you. Kuha taga. Pudrip ta ba? Run. Ha? Kaya ba kayo? Ligo! Kailangan kang magligo tag sa'yo! Talk to me! Talk to me. Talk to me ba? Kuha ta ba? Okay, gusto mo pre? Pagkuha dito ni mga paglahos. Tingnan mo yung bunagay. Tingnan na yung ay. Alam mo na pili na. Ano ba? Ano may trip na to ron? Sayo pa na ito matripre ay. Ito man. Magkwanta? Dynamite? Dynamite ba? Oh, kano? Dynamite. Pagkitag na testingan na. Kuan Ikaw, bigta ka kasi ng dynamite. Man. Lasili di mo yun nga dynamite? Ha? Asan na ngayon mo ha? Pagbuhat o gimo ha. Kaya magbuhat pag ako ha. Oo. Akala! Mga agam, nakasuhay na mo dynamite nga siling demonyo. Diri na mo katilawas ko ah. Pakita unta mo. Rason wal rason. O mga agam, unsa may dugayon adto nami. Ato na ba? Oh, no. Dara mga agam. Kana? Dara. Kana ba? Kana? Mana resipe? Muna nga akong resipe. Ang kanarong iyarong. Bisa wagin ang iyaron. Pas mo gina. So nakalihit mo din ko na si demonyo din ni day. Buang pa may Pagbuhat dito game ha. Papangita. Pangita dito. Kakita ba ka ng demonyo? Ah, wala kay ka maka si demonyo ba kan sawalan ta na. Ha? Sawalan ta na. Buret-buret ka ganina. Ya ka ra basaw ka. Di ko musugot eh. Sige ba? Ilisan ta lang naon nimo. Gusto na takan ng paper na. Ilisan ko lang naon. Elisa, posto ni mo. Paper. Pero sige ba? Nag rapper. Lumpia rapper na. Rapper. Ah, kaya ko si demonyo. Kapag itunto. Kana na. Atay, pugsit lubot. Kaya ko na na. Ratagan tikag lumpia rapper po da. Anong gamay mo ni? Pulay ba? Daghan man na. Luwag ko na pagsialay. Huta ni paksi. Umagi ka paksiya na muna. Paksiya na. Ako pa kaya sula-sulon. Dali, upos na imong nahot. Ikay mo putak si imong kaugalingon nga naon ba? Pusta. Pusta ba? Pusta! Pero na. Baka tubog putos na. Agad, magmarinit na ko. Patis. Ginisa mix. Balik sarap. Oyster sauce. Mga gan, pumanag marinit. After 30 minutes, mag-cooking na ta. Mga gan, tara sila demonyo ay. Tagi mo. Dinusbata yung lubot na naran naman kabuang pre. Ikaw na kaswito mo ka na. Sweeto ba? Buhata na din mo. Kita ka na demonyo. Oh, Sabot na ba tayo? Muni sakto ni agawon dili gid ko na liso ila ko man liso nila no. Bate. Bate Way na. lasa. Wala sa basta. Kuwag Liso. liso. Na might di ko liso. O sabot na nga wailasan na ko ah. Ano yun sa lasa ni? Wala lasa ko ah. Siling demonyo ideya eh. Buto giniron. Saro gi Bungo bungo ra lagi. nga na di dynamite groy. Demonyumite. Demonyumite. Mga gan, magputo sa big sugod. Is. Human. Rolling. Op. Putos ng but. Op. Baho pa na. Okay. Ha. Ako po. Asas po pre. Mga gaon, hapit na tayo human mga gaon ha.
Agad! Mag-cooking show na ta! Agad! Lulod ng dynamite ka siling demonyo! Kasi demonyo agad na. Agad! Luto na! Mga agad! Sampe na! Wow! Mga agad! Kaon na ta! Wow! Sampai na. Sampe na! Kumbira. Inom lang. Be. Mga idol to, pre. Oh. Be. Hindi tagagagmay. Asa nang gagmay mo nay Siling demonyo. Be. Tingkita niya ipakita sila be mayon balon nga ilat na. Sige. Agara man ko siling demonyo. Tingkita be. Tingkita ipakita sila mo nyo. Ah. Ga be, mo sila mo nyo ga. Abli. Lumaw na sila nga. Dili sila mo nyo ba? Abli. Terus dia. Agay nunahan ta. Agoy. Lah, sabi. Sampai na. Ilararo ka man. Globet mo na mo. Kapot kay ko sunina. Labat daw ma. Kuha man daw panan. Galo ka na magagbay yung kikuha. Mabo. Ayan yung buksi. Ay, bugsiya ba kay Marjo na? Wapo. Galo na hilabot mo tong gagmay. Ano to anak Binoy? Yabaw ay. Agan. Siling demonyo na po niya. Butang sana. Demonyo man ang adako. Ah. Ano? Dala mo niya ba? Yeah. Hilak oy. Ano? Punit mo sa tunay mo nga. May Marjo no? Ya Joso. Magpurog ang kambag ako. Be pustal man be. Post naman. Padayo lang tali. Naghilak na ni Marjo. Ipadayo na ano. Ano data eh? Gubot ni oh. Lu grabe yung silong. Demonyo ra ka. Ibutang pag po. Ni Marjo no, nipilit mo na nagtukot. Di ba kakilit? Kapot na akong lolo ba. Awang kamot, nagkungkong na. Hindi naman ganyan tuloy ito. Daga nga. Kira, bentuk-bentuk ka naman lagi. Nah. Di madapit ako to. Ini ay. Tulo ray usap eh. Nga. Banwa. Ang rabis pa sa kasuot. Ang kaon naman lagi di. Kon di demonyo pre. Ikaw nagdidik demonyo. Di mo kagburit-burit ko dana. Suri madalep dah. Hmm? Di madalep umur ako gihaib dah. Janjan na pod. Janjan oh. Wah, rame. Rami pod. Dali. Oh. Ayaw si gara-gara dia. Kabisik. Becek. Kabisik, ano oy? Yeah, Mura ni demonyo. Gi. Kira ko kamal eh. Bila mo buang. Pwede hindi na ka matul eh. Janjan po, janjan. Janjan maya patas ni. Dito ko. Asa man ka? Dito ko undang. Dale. Sos na, burrito. Sos. Loh. Oh, sapa. Gila rin uglam mo yun natin. Aman. Loh. Wala lagi. Buret na. Dilalay no. Huwag tako paningta bay. Rami mo na. Huwag tako paningta. Hilak rame. Grabe.
Sabi mga singot eh. Mura magnasamban akong lagos. Iya Magnasamban Iya na nagampo eh. papas eh. Daghanong kanon gamay yung sudan. Lah, sabi ng demonyo eh. Ano saan ba ka? Isiyok na kong dunggan ako eh. Ha? Ako nung isiyok. Wala mga nabungog. Iya. Yung mga ligo-ligo mo na manok naman na. Bungog na da. Sa mga agan. Linig na! Wow! Bungol! Mga gaon nga gusto magpabungol diri ra. Sagol mo sa mo. Di na bate. Di na ginalak bate. Di init yung diri pre. Sakit. Huwag yan. Murag na pa kuan diri. Ikaw, hindi mo gamal hamal. Amisya oy. Amit. Noon sa ka? Amisya. Ganun sa mga Pinoy mga gaon. Siyahan ko lang yan, sige pagungit. Wala gaon, nagbalik ang mabuhay. Marami nito hinuktok. Alam mo, may kaon nagbalik. Sarap yan. Ang gulo. Ah, ko na sige pagungit. Oh! Pahuway, tingnan yan. Grabe. Iwawara ka ang mak. Buwa doon. Wapang pigi ka gaon.